hello gagayem. Dato'y maninitika na kanyong gayem yon. Madama apo nga da kami dito waig. May kami apo nagpiknik kakadok apo digiti pati kuaya. Digiti nagpapangit nga kakadwak. Digiti ni. Di may sa mga doktor ni madama apo ti kuanan ni tununan ni. Upat sa mga lamos tinalo. Diet niya labis na alalay. Ganda, etikat apo kat na eh. Oo, na talaga nga na. Doon tayo, basto may apo. Ito. Ready, ito ipinggan may apo kat kastin eh. Paan. Gasto yung apo, iti pinggan may no. Ang kami apo na kay tugot, iti pinggan. No, iti nakabot. Apo iti tawon nga pa iti pinggan. Kat kasto iti pagpingpingganan na apo. Dati puon iti saba. De lambaan ngawon ko nada. Kasi nagmayad dito ay mini oh. Kastoy lang abot ti biag di probinsyano. Ubra umol. Kaya asak man natin ita pagkabiran dakan iti ko matunod da. Stati lambaan. Mandeon. Anteon daman. Ante, apo. Talaga nga na maritan sika. Siram mo. Teka, data na ilasagnan na eh. Kaya pa boy? Amun sama mo pagturturuan na de, tapos. Tapos na eh. Bagbagada nga, lamos nga ako. Ano tawag to yan? Natawag na de, naramid ko. De, kilawan nga lamang. Naibabad apo ti suka. Suka basi. Daway apo ti sardinas na eh. Apo, ato ti kami. Ngomnog si Daka di ba ay unag ti balbalay kay sardinas mo may papas ti mangan. Ngomnog mga kati sardinas dito wawa egg. Apo talaga nga kasi ka pakisat. Kasi amo ti kapitas na dito probinsya na eh. Tapos di kami nga tulos min eh pagliwliw. Eta apo. Taksang-gasang tawon-sawon na lang ha. Awan na na. Awan apan na sika. Buhati. Marimahan nga ako. Tigiti ka po kami mga Ilocano. Itiwat yung mga mahilig damot ituno. Sarabasab. Sarabasab da. Nung gumisita natunon. Gisit tuno ako na da. Dadan natin nagbali na Kasta ni. Ngum nakisatan sika. Kalansay. Awan dada na lasagnan. Nag-diet dan. Yan na may picnic ka na gito. Tapay barahan eh. Kita Malimot lang di arami dada gito.